Nalain akong pananaw. Nalipong ko. Ah, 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 ah. Ay. Ay, gutuman na, uy. Wala pa man gyud sila si Sad ug si Happy. Kung kay magka sila naabot, paabutan na nako sila basig naa na ron silang taod-taod. Ay, apuya man di ay magbaktas. Oy, duha man jud ka bukid ang akong gibaklay. Ha, pantog di ay si Snow White. Ikapoy to. Hapit na jud ko. Uy, si Snow White man to oh. Akong duulon bi. Ayo! Ayo! Uy, kinsa man ron? Uy, Nay, mayong adlaw diha. Mayong adlaw pod kanimo, Inday. Inday, naa ba kay tubig din ha? Giuhaw jud ko pag ayo. Na, wala gyud tubig, Nay. Gigutom gani ko. Mao ba di ay Inday? Kaluoy pod nimo. Tay minga oy, kay gigutom siya. Karon, panahon na para ako ihatag ang bayabas para mawala siya sa akong landas. Inday, dawatan ning akong ihatag kanimo. Oh. Duha ka buok bayabas, kauna para maibsan ang imong kagutom. Uy, Nay, kalami ana, Nay, gigutom na jud ko, Nay ba? Mauna jud ni ang panahon para mawala ka, Snow White. Day, kauna na na, Day, para maibsan ang imong kagutom. Nay, salamat aning bayabas ha. Lami, Day. Nay, lami anay oy. Tamis na pait-pait. Day, moadto na ko, Day. Bye-bye, Nay. Lamiya oy. La, nalain akong pananaw. Nalipong ko. Ah, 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 ah. Happy. Malipay yun si Snow White aning kakao. Gani, kay tamis kayo. Gani, diretso tulon laging liso ani, dili na agi usap. Tara. Alami at tulog ni Snow White. Uy, Gani, ikapoy man guna sigud. Atong pukawon aron makakaon na siya aning gidala na tong kakao. Tara. Pukawan na, Happy. Snow White! Snow White! Snow White! Hala, nganong naman ni siya bayabas? Basig mao ni hinungdan, maong di na siya makamata. Snow White? Snow White! Snow White? Hala. Basig mo na dahilan ba ng anong dili siya kamata?